higala og mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulungan PDCM amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamatin sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, ang maghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kami magapanghinaot nga nakapagpahaluna na kamo sa tagsa ng mga lipuranan o banusab sa tagsa ka mga reducets aron sa ingon nga na mo inyong magamit sa pagpamatin higyo na karon sa pagtuon nato sa mga kamatuoran. Mga kamatuoran na puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mo pagabasahon ka na dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati ninyo diri sa Sibihan sa Radyo Bandera diri sa Villanueva o mabati usab kini nga programa dito dapit sa Iligan sa 1.9 FM. Mabati usab dito o kini usab nga ang mga kaigsuonan sab nga nagsuportar dito dito nga nagtabang sa pagbayad sa Iligan City o naghatag o kinabuhi sa maong tulumanon, mga langitong lamdag sa kinabuhi mo sila si Mr. and Mrs. Diosdado Humawan and family, chapter president kini siya o si Michaelo Tingas o si Nerdelia Maglinte, Ana Kilat o ingon man si JC Jimenez, Ricardo Herbisi o Bilin Tocalo o Felicitas Hanobas o si Silvino o mao kana sila ang naghatag og suportar sa programa dito dapit sa Radyo Bandera sa Iligan. O kini usab nga tulumanon, karon usab nga gabi sa pila na lang ka oras nga mabati usab kini dito dapit sa Waykurat FM radio dito sa Balingasag. Mabati sab ni siya. O gingon man usab sa Sibian sa Dixkio, mabati usab kini og dito usab sa Calamba Misamis Occidental, mabati usab kini sa Dix FM. Mabati usab ni Calamba. Og dito usab dapit sa Dix DR sa Dipolog, mabati usab kini og dito sa Dix PR sa Iligan, mabati usab. Dito dapit sa Visayas, mabati usab kini ang mga langitong lamdag sa kinabuhi sa estasyonan sa DYLA, mabati usab kini. O mabati usab kini dito dapit sa Surigao. Aras-asan Surigao. O Surigao del Sur. O ang kini nga tulumanon, mga kahigalaan, mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidumala usab sa mga ministro sa pagtulad PDCM, pinanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. O nining higayon na karon ikaw ba nato ang usa pa ka ministro? Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kininyong alagad sa kahinginan nga moy usa nga makiguban kaninyo nining takna karon sa paghatod sa kamatawran nga na kaninyo. Ug karon sa pagisgot sa timay, balik ko kamo kang Brother Hermogenes Macarayo. Ang tema nga atong pagisgutan karon, mga kaigalaan o makigsuonan kay tungod nining higayon na dili nato ikaw ba ng ang regular nga nag-angkor diri ang Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio tungod kay siya sab ang nag-open dito sa programa sa Waykurat Radio FM dito sa Balingasag. Busa kami lang karon diri nagtambayayong si Brother Jezreel Macarayo uban usab kanako nga moy mo padayag o moy mapabati karon sa kamatuoran nga nakidyo mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Labi na niining atong kapanahonan karon tungod kay nakapakabililhon para sa tao. Unang-una matuod man nga adunay nagkalain-lain nga mga matang sa pagwali, adunay nagkalain-lain nga matang sa pagpasakop sa mga tao sa ilang pagtulunan ug kanang tanan may kagawasan ang tao tungod kay nalatid sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagan tag freedom of speech, gitagan po tag freedom of religion. Busa ang mga ebanghelista o pastor sa ilang mga pagtulunan, ilang katungod, ilang kagawasan ang pagpadayag ug ilang katungod ang pagpaila nga ang ilang napasakupan nga pagtulunan kamatuoran. O kana tungod kay giatagan tag kagawasan, may katungod sab ang mga tao sa pagpili unsang pagtulunan na ang imo pong tuohan, ang imong dahumon nga gisulti kanimo nga kanang iyang gisulti nga imong nabati kamatuoran. May katungod ang tao sa pagpili nga relihiyon. Kay may kagawasan ta niata sa nasod nga may kagawasan. Niata sa nasod nga Pilipinas nga demokrasya. Muna nga nagsumikad nga tungod sa demokrasya, tungod sa kagawasan sa matag relihiyon magpili ang tao, diha magsugod ang pasidaan sa Biblia nga ang tao dili basta-basta nga ikaw magtuo lang ka nga ang imong napasakupan nga pagtulunan o relihiyon kamatuoran na. Ngano man unang-una, ang pasidaan sa Biblia unahon ko sa pagbasa sa SDA Bible o bisan pa sa King James version.
Basahon nako sa nakasulat sa 11 sa Lucas kapitulo 35 giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Busa magamping ka base ang kahayag nga anaa kanimo kangit-ngit di ay. Doon na di ay gituuhan sa tao gidahom niya. Sa iyang pagtuo kamatuoran na. Pero matod pa magamping ka base ka na ba yang imong gituuhan nga kamatuoran o kahayag kangit-ngit di ay na. Ang gibasa ko is the Bible bisan pa sa King James Version mabasa Brad Israel. Pagbasahon sa Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios giunsa na pagpayo ang sitas nga ako nang gibasa. Ingon ini sa pareha gihapon nga sitas giingon sa pagpahayag. Busa siguruha nga nahayagan ka gayud. Kay base og ang imong giingon nga hayag kangit-ngit di ay. Tiyaw mo, kita nato mga kaigalaan. Magbantay kuno ka nga base ang imong giingong hayag. Kay ang giingon kanimo nga hayag kangit-ngit di ay. Busa ang tao makatuo ka tungod kay gisultian. Butang ko pananglitan. Sa pinasugdan dili na maong pagtulunan nga imong napasakupan. Pero ngano nga nituo ka tungod kay gituuhan nimo kay nituo kas gisulti. Ana ra. Tapos ang gipasidaan sa Biblia magamping ka magbanta kay ang base nga ang gisulti diha kanimo nga kahayag kangit-ngit di ay na. Ingon ana ka peligro. Ingon ana pod ka istrikto ang Biblia. Nagpasidaan-daan ang Biblia nga ang tao magbantay sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon, giingon man nga magamping ka base ang gisulti kanimo nga kahayag di ay kanang iyang gisulti kangit-ngit di ay na gituuhan na nimo nga kana kahayag. Unsa bay nagpahipi nga bala ang kahulugan sa kahayag o kangit-ngit kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia Brad Jisrael. Sa gitawag og Bibliang Kristohanong katilingban. Giunsa na pagpahayag unsay kahulugan sa giingog kangit-ngit ug unsa ang kahulugan sa kahayag nga giingon sa atong Ginoong Kristo nga magbantay ang tao kay basin ang gituohan niyang kahayag kangit-ngit di ay. Diri akong basahon giingon sa Episo kapitulo 5 bersikulo 8 ngadto sa 9 giingon kangit-ngitan mo kaniadto apan kahayag na karon diha sa Ginoo. Pag kinabuhi ingon nga mga anak sa kahayag, ang bunga sa kahayag mao ang maaghop, hustisya ug kamatuoran sa tanang pamayhon. Sa gibaya sa Kristohanong katilingban tin-aw, ang kahayag di ay kamatuoran. Busa ang kangit-ngit dili kamatuoran. Balikan tang 11:35 Lucas nag-ingon ni atong Ginoong Kristo. Pag-amping, pagbantay kay base nga ang kahayag nga gisulti nimo nga imong gituuhan nga kanang kahayag kamatuoran, basin kanang napasakupan mo dili day na kamatuoran. Ana ang gipasidaan sa atong Ginoong Kristo. Ingon ana ka istrikto ang nakasulat sa balaang kasulatan, busa ang tao kinahanglan mag-amping. Makuha lamang nato ang kamatuoran. Basta-basta ba makuha ang kamatuoran mga kahigalaan? Ang tubag, kung dili ka magbantay, dili ka gyud makakaplag sa kamatuoran. Kung magbantay ka og magpiho kag magsusi, mao bitang giingon sa unang Juan 4:1, mga hinigugma, ayaw ninyo pagtuhi ang tanang espiritu, hinunua sulayin ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kung sila iya ba sa Dios. Kinahanglan nga susihon. Ngano mang susihon? Tungod kay may mga magwawali, kinira, may mga magwawali nga nagapangahas ngang ilang pagwali kamatuoran. Pero ang kamatuoran, mapupo lamang atos mga matuod nga magwawali. Sa Biblia, Brad Israel, kung atong susiyon ang balang kasulatan, sa gikaingon ko na, makuha lamang ang kamatuoran nga atos matuod nga magwawali. Ang kamatuoran nga gituuhan sa tao nga ilang gituuhan pero mato pang Kristo, dili kamatuoran kay kangit-ngit, mapupo po na ngadtos mga tao nga nagwali nga dili tinuod nga magwawali. Naa ba sa Biblia? Pila day kamatang sa magwawali, Brad Israel? Na, itong basahon diri sa nakasulat sa Roma kapitulo 10 bersikulo 14 ngadto sa 15 gingon. Apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya, nga wala nila tuohi. Ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya, nga wala gayud nila na hingdunggi. Ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magawali. Ug unsaon man sa mga tao sa pagkawali, gawas kon pinadala. Ingon sa nahisulat matahom gayod sa mga tiil
sa mga nagawali sa maayong balita. Busa sa gibasa sa balaang kasulatan giingon unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniyang wa nila tuuhi. Sa ato pa nakapangaliya ang tao tungod kay dunay gituuhan. Duna siya gituon. Unsaon pula pagtuo nga wa po nila madunggi. Unsaon po pagkadungog kung wa po'y magwali. Unsaon po sa mga tao pagpakawali gawas kung sila pinadala ingon sa nasulat. Katahom gayud sa mga tiil sa mga nagawali sa mayong balita. Doon na po di ay mga tao po di ay nga mga pinadala sa Dios nga magwawali. Pero doon na po yung mga magwali nga dili po pinadala sa Dios. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa, ingon ni ana nga gikinahanglan nga ang tao. Tiyaw mo, sa atong kapanahunan karon, kung imong aninawon o magpika og mga magwawali, sa matag baruganan daghan. Bisan tuod may daghang magwali pero naa sila sa usa ka pagtuo kay kauban man sila. Pero na ay mga magwali gitawag yapong magwali pero dili kauban. Mag-abot sila sa dalan ni sa publikong dapit, mag-abot sila magkinuhitay, nagbitbit sa Biblia, nagnilabayay grason. Ingon ana ra. Pero paminawa ay puros magwawali sa Dios. Pero sa balaang kasulatan, makita mo, dunay mga magwawali nga matuod nga mga pinadala. Karon, diha na ang problema. Mao na, diha na ang problema. Kung ang tao ditso ka lang mudawat tungod kay nakawalis Biblia, basta-basta naman lang, ang tubag dili. Nga naman, pihuon sa tao, kinsa ang mga matuod nga mga pinadala sa Dios nga magwawali. Nga naman, kung dili ka magbantay, ang mga dili iya sa Dios nga mga katauhan, kung lang tao na mura po nagkatauhan sa Dios. Naba sa balaang kasulatan, Brother Israel, nga daan na gyud sa unang kapanahunan, nga adunay mga katauhan nga kung lang tao murag katauhan sa Dios pero dili di ay. Niya itong basahon sa nakasulat sa unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 20. Sa ikaduhang Kronikas, Ikaduhang Kronikas, sa unang Kronikas, Kapitulo 12, o gingon sa pagpahayag sa Biblia. unang Kronikas, Kapitulo 12, palihog pagbasa, unang Kronikas, Kapitulo 12, versikulo 21-22. Gingon sa pagpahayag. 21 ngadto sa 22 giingon sa pagpahayag. Og ilang gitabangan si David batok sa panon sa mga libod soroy tungod kay sila nga tanan mga gamhanan tao sa kaisog og mga kapitan. Sila sa panon, ngunit 22 gingon sa pagpahayag. Kaysa adlaw-adlaw ang mga tao magaadtuan kang David aron sa pagtabang kaniya. Hangtod nga dihay usa kadakong panon sama sa panon sa Dios. Busa, giingon hangtod nga dihay dakong panon sama sa panon sa Dios. Pag ingon nga dihay panon sama sa panon sa Dios, gigamitag termino sama, dili gyud panon sa mga katauhan sa Dios. Asa pa, napas nakasulat sa Ezekiel kapitulo 33 bersikulo 31, og sila manganha kanimo ingon sa katauhan nga manganha kanimo og sila manglingkod sa atubangan nimo ingon sa akong katauhan. Pag ingon sa akong katauhan og sila mamati sa imong mga pulong apan sila ayaw pagtumana. Sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia giingon manganha sila sa imong atubangan ingon sa akong katauhan. Sama sa katauhan sa Dios, ingon sa katauhan sa Dios. Na may kalainan ba ang tubag? Wala. Kundi ka magbantay, makaingon ka kining panuna, panon sa katauhan sa Dios. Kining mga katauhana, katauhan sa Dios. Pero kundi ka kung imong pihuon, dili de tinuod nga katauhan sa Dios. Busa ingon ni ana, giplastar nato nga daan pa sa unang kapanahunan angay ang tao magbantay. Sa panahon po sa atong Ginoong Kristo, nagpabantay gyapon ang atong Ginoong Kristo. Mao bitong gibuhian sa atong Ginoong Kristo bugat nga rason sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 7 ug hangtod bersikulo 8 nga nag-ingon ang atong Ginoong Kristo. Basahon ko sa kay pabor na nako ang Biblia. Giingon, kamong mga maot maayo gayod ang pagkahimo ni Isaiah sa propesya mituod gayo kanako ilang kasing-kasing kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Sanglit sa ilang pagpanudlo ilang mang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. Doon na po'y mga pagsimbang kawang. Ang ilang mga doktrina hinimog tao sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Karon, ang kamatuoran makuha lamang pinagi sa matuod nga mga magwawali. Pero mo'y timan-an, naunsang paagi, ngano, nga, bisan nakapakadaghan ang mga tao sa tibuok kalibutan, daghag mga rasa, pero sa paglantaw sa Dios, sa unang Juan, kapitulo 3, versikulo 9,
Duha ra gyud kakatawhan sa nias kalibutan. Anak sa Dios o anak sa yawa. Buti pasabot, dili katawhan sa Dios o katawhan sa Dios. Basahon ko. Ang matag usa nga gipanganak gikan sa Dios dili magahimog pagpakasala kay binhi sa Dios magapabilin diha kaniya. Ug siya dili makasala tungod kay siya gipanganak man gikan sa Dios. Maila kung kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa yawa. Pinaagi ini bisan kinsa nga wala maghigugma, maghimog pagkamatarong wala maghigugma sa igsoon kini siya dili iya sa Dios. Pila ka matang ang tawo sa kalibutan? Duha lamang. Kung duha lamang iya sa Dios o dili iya sa Dios. Buti pasabot, duha lamang ko magisgota. Nakapakadaghang reliyon sa tibuok kalibutan, pagtulunan sa tibuok kalibutan pero duha ra ang kwintada. Kamatuoran ug dili kamatuoran. Nining atong panahon karon nakapakadaghan. Daghang grupos magwawali pero usa ra gyud ang mogawas nga kamatuoran. Nganong naingon ana sistema? Tungod kay ang matag panahon gibahin. Kung dili ta magbantay, gibahin sa tulo kahugnang panahon. Kay sa Biblia, nalatid tulo lamang ang nalatid sa balang kasulatan. Unsay prueba, Brad Israel? Niya sa nakasulat sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 19, giingon sa pagpahayag, busap ang lakaw kamo og himuan yung tinunan ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Dunay tulo, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Question, kinira. Pag-ingon sa ngalan sa Amahan, lisod man pud ang ngalan sa Amahan, ignon ra po natog Amahan. Lisod pud ang ignon po ng ngalan sa Anak, Anak ra po. Pag-ingon ngalan sa Espiritu Santo, gingon og sa ngalan sa Espiritu Santo, og sa ngalan sa Anak, og sa ngalan sa Amahan. Kung susiyon ta, biblical. Atong pangutana, Biblia, patubago nato, Brad Israel. Pag-ingon sa ngalan sa Amahan, kinsa ang ngalan sa Amahan? Ang ngalan sa Amahan matod pa sa propeta nga si Isaias, sa Isaias sayang sulat Isaias Kapitulo 64 versikulo 8 gingon, apan karon o Jehova ikaw mao ang among Amahan. Bisag diha lang ta kutob, ang ngalan sa Amahan, Jehova. Giangkon ba sa Amahan nga ang Jehova yang ngalan? Giangkon sa Amahan nga Jehova ang ngalan. Sa nakasulat sa Isaias Kapitulo 42 versikulo 8 gingon, ako mao si kini mao nga akong ngalan. Bisag diha lang kita kutob nga klaro nga litra for litra nga gingon nga ang Amahan giangkon sa Amahan nga Jehova ang ngalan. Busa giangkon, pangutana, kinsay unsay titulo sa Amahan? Kay atong susihon, kay atong tan-awon ba? Asa gyud ang matuod nga magwawali niining atong kapanahunan. Asa ang kamatuoran. Ug ngano nag-ingon si Kristo nga pagbantay mo kay base nagtuo mo kamatuoran ang inyong napasakupan, dili di na kamatuoran. 11:35 Lucas. Unsa ang titulo sa Amahan? Ang titulo sa Amahan nga mao si Ginoong Jehova sa sulat ni Haring David sa Salmo siyang kapitulo 18 versikulo 2 giingon sa pagpahayag, si Jehova mao nga akong bato ug ang akong kuta ug ang akong manluluwas. Dios ko, akong bato nga kanimo mudangop ako, tamin ko ug ang akong sungay sa akong kaluwasan ang akong hataas nga turi. Busa ang titulo di sa Amahan nga mao si Jehova bato. Pag ingon og sa ngalan sa Anak, kinsa ang ngalan sa Anak, Brad Israel? Ngalan sa Anak nga gisgutan sa Biblia, Roma Kapitulo 1 versikulo 4 giingon sa pagpahayag sa Biblia, ingon niini ang atong mabasa sumala sa nakasulat sa Biblia 4 giingon. Ug uban sa gahom gipaila nga anak sa Dios sumala sa espiritu nga balaan pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Gikan sa mga patay, si Jesucristo nga atong Ginoo. Busa ang anak di ay mao ang atong Ginoong Kristo. Unsa ang iyang titulo, Brad Israel? Ang Amahan nga mao si Jehova, iyang titulo ba to? Pag ingon ang ngalan sa Anak Jesucristo ang iyang titulo unsa sab? Ang titulo sa anak nga gisgutan sa Biblia nga mao atong Ginoong Jesucristo, titulo niya sa Episodos 20 giingon, kamong mga tinukod ibabaw sa batukuranan nga mao ang mga apostolis ug mga propeta nga ni Kristo ang uluhang bato sa pamagang. Busa, ang titulo di ay sa atong Ginoong Kristo nga maong anak, batos pamagang. Duha na. Anak nga mao si Kristo, batos pamagang. Amahan si Jehova, iyang titulo bato. Pag-ingon og sa ngalan sa Espiritu Santo. Gitagna badaan, Brad Israel, nga gawa sa ngalan Jehova, gawa sa ngalan Kristo, may lain pangangalan og may lain nga bato nga dili bato nga si Jehova og dili bato sa pamag-ang nga mao Kristo kun dili lain na sab nga bato. May lain nga gisgutan nga bato nga ikatulong bato nga gisgutan sa Biblia. Kung may ngalan man ang Amahan ug may titulo man ang Amahan nga mao nga tong Ginoong Jehova, may titulo man si Ginoong Jesucristo, may bato o titulo usab ang giingon sa Ang Espiritu Santo. Oh, Espiritu Santo sa kabahin. Giingon no? Ang adunay Sa Pinadayag 2:17. Oh.
sa pagpahayag. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaugon paghahatagan ko sa mana nga tinaguan o paghahatagan ko siya gusa kagamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-ong ngalan. Nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga mao'y nagadawat niini. Busa, sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan ang Espiritu Santo di ay musugot ang tawag sa dili do nagibahin para kaniya. 28:19 naagi Espiritu Santo. Pag-ingon panglakaw kamo himua matinud-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa nagsugod sa ngalan sa Anak sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo may ngalan ang Anak ug may ngalan sa musugot ang tawag sa dili ang Espiritu Santo. Munang pagtagna pinadayag do City bag-o ngalan ang titulo sa Espiritu Santo batong puti. Umuingon mo dili man na para sa Espiritu Santo. Kung dili para sa Espiritu Santo, si Kristo ba day ang batong puti? Episo 2:20 kanya gipasa, Episo 2:20 batos pamagang. Salmo 18:2 si Hioba bato. Dili gid si Hioba batong puti. Di pod si Kristo ang batong puti kay batos pamagang si Kristo. Musugotan sa dili, tulo ka matang bato, tulo pod nakasulat sa Biblia, Amahan, Anak, Espiritu Santo, sa Espiritu Santo ginang tagna. Kung kinsang katumanan sa bag-o ngalan paghulat, lingkod mo sa inyong lingkuranan, amo mong gihangyo paminawa kay among ipadayag pag-abot sa unahan. Pero mangayo lamig pasensya kining amoa pagbutyag lamang sa kamatuoran. Kung kinsa ang mogawas nga maoy mahimong mananaog nining atong panahon karon nga mao gyud ang matuod nga mga pinadala sa Dios nga magwawali unsaon taman nga mao magiging nakasulat sa Biblia. Igo lamang ming nagsulti sa kamatuoran. Amo ning ipadayag sundi lamang kini karon gikan karon kay gianam-anam na namo hangtod mo abota karon sa kamatuoran. Asa gyud ninyo mapupo ang kamatuoran nga pagtulunan. Kana bang makasiguro mo kanang pagpangalagad nga dili mo mahimong alaot? Mangalagad na malang taon niya na ata may punta sa kaalaotan, may pagwala na lang. Ana ra nga sistema. Karon kung atong susiyon ang nakasulat sa balang kasulatan kinira. Sa unang panahon, tiaw mo kining pinadayag do City debatable kini. Ngano man tungod kay ang uban mo ingon na abay katumanas ngalan diha, naaba na diha gibutang ngalan, mo bitaw giingon na bag-o ngalan. Kay ang muda ana sa pagpadayag anang bag-o ngalan og batong puti sa pagpaila ang mga nangalagad pud ana. Sample, nganong nabasa man sa Biblia nga si Hioba bato kay gisultis ang alagad nga si David. Kanara. Nganong naibaw-an nga ang batos pamag-ang mao ang anak nga si Jesucristo o kay gisulti mang Pablo. Busa kanang pinadayag sa City kung gisulat kana tagna ang mupahibalog kinsa ang katumanas bag-o ngalan ang nangalagad pud ana. Kanara. Karon dinhira atong susihon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ang matag panahon manggod dunay paggahin sa pagpangalagad. Mao bitaw kung maliit ganit tas timing nga wala tas panahon sa pagpangalagad, luoy gigay ka. Alaot yung gayong tao. Kay sa unang panahon, wala pa ang pagpangalagad sa mga apostolis. Nagwali sila ang batos pamag-ang mas Kristo. Ang gitukod nga katawhan sa Dios. Dili mao ang grupo sa mga apostolis, kundi mao ang Israel. Unsay prueba brad Israel? Niya sa nakasulat kaduang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24 gingon ug ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel ug magapahimutang kanila aron sila makapuyo silang kagalingon nga dapit ug dili na mabalhin ni dili na magasakit kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Busa sa nakasulat sa ug ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw Hioba mahimong ilang Dios. Busa Israel di ay ang katawhan di ay sa Dios sa unang kapanahunan. Katong katawhang Israel sila mao ang naglakaw. Kung imong susihon kung ipahaom nato sa unang panahon ang paglakaw ung magkatawhan nga Israel nga gitukod sa atong Ginoong Hioba gipanag-iyang iyang katawhan wala gid sila sa kangit-ngitan. Ngano man ang ilang gilaktan kamatuoran. Kinsang kamatuoran, kahayag. Kinsang kahayag, si Hioba. 2:5 sa Isaias, gingos nakasulat sa Biblia. Plastar na mo ni, kay pag-abot sa unahan, atong ipadayag kung kinsa ang matuod nga mga magwalin ining kapanahon. Asa usab makuha ang kamatuoran nga pagtulunan. Giingon, o balay ni Jacob, umare ka mo, ug manlakaw kita sa kahayag ni Hioba. 35 sa Inisis kining Jacob, mauning giilisan iyang ngalan, Israel, ang iyang ngalan, Genesis 35:10.
Busa ang Israel di ay nga gikuha gikan sa ngalang Hakob, ang ilang gilakwan dili di ay kangitngitan. Kung atong ipahaom kang Kristo sa iyang pagpasidaan, sa ila di ay paglakaw, ang ilang pagpangalagad sa katawang Israel, kamatuoran. Buti pasabot, wa sila ampinganan. Nakapangalagad mo sila gusto. Sa atong nabasa sa Biblia. Sa nakasulat sa balaang kasulatan. Opisyal nga ngalan, unsang opisyal nga ngalan, Brother kay atong iplastar. Ang opisyal nga ngalan sa gitukod nga katawhan ni Ginoong Yuba, Israel. Ug ang pruweba niya na nakasulat dire sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31 gingon. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa kabanayan sa mga anak ni Jacob. Nga kanila mindangat ang pulong ni Yuba nga nagingon. Ang Israel mamaoy imong ngalan. Okay. Nana. Opisyal nga ngalan, Israel. Wa gay nakatatak. Unsa may ngalan sa simbahan nga nagwali sa atong Ginoong Kristo, wa gay nakatatak. Didto sa unang panahon. Sa panahon sa Israel, opisyal nga ngalan sa katawhan sa Dios, wala dili mabasa sa nagkalain-lain karon nga giklaim nga mao'y gingalan sa nagkalain-lain kasimbahanan. Ang ngalan Israel sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, opisyal nga ngalan atong gibasa. Kung sila maong katawhan sa Dios, gitawag sila sa ilang pagpangalagad, ang Israel gitawag ug maogi alagad sa atong Ginoong Hiuba, Levitico 25:55 sa marais natong uban. Kung ang Israel alagad sa laing katawagan nila sa ikaduhang Kronikas, kapitulo ang atong mabasa 36 og hangtod sa kapitulo 36 bersikulo 15-16, giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Sa sitas nga ako nang gikasitar, ikaduhang Kronikas kapitulo 36 bersikulo 15 og 16 giingon, og siya mibalik nga og si Hiuba ang Dios sa ilang mga amahan nagpaadto kayla pinagi siya mga sulugoon nga ming bangon pagsayo og nagpadala tungod kay siya may kaluoy sa iyang mga katawhan og sa iyang dapit nga puloy-anan. Apan ilang gibiay ang mga sulugoon sa Dios og gitamay ang iyang mga pulong og nagpanamastama sa iyang mga manalagna. Bisag diha lang takutob ang mga alagad sa Dios o nang kapanahonan gitawag manalagna. Sa SDA Bible gibasa nako bisan pas King James version, pagbasahon nimo kana diha sa nakasulat sa Bibliang Katoliko, manalagna o propeta. Ang mga katawhan sa Dios o nang kapanahonan propeta, mga manalagna, mao sila mga katawhan nga Israel sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Question kinira. Sa una pa lang ganing panahon sa atong Ginoong Hiuba, wa pang panahon sa atong Ginoong Kristo. Ipadaplin sa nato ang mga magwawali nga nag-claim nga sila maong pinadala sa atong Ginoong Kristo. Question. Sa unang panahon, kung ang Israel alagad sa Dios, gitawag og mga propeta, pangutana kinira. Wa na baylain pang nagpatuo nga sila propeta? Kung ang mga propeta o manalagna, nanagna sila, gigamit ang ngalan sa atong Ginoong Hiuba, tanan bang nagamit sa ngalan sa una? Sa atong Ginoong Hiuba, sa wala pang atong Ginoong Kristo, gidawat ni Hiuba ang tubag? Wala. Nga naman, basahon na akong Ezekiel, kapitulo 13, bersikulo 3, 6 ug 7. Giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Giingon sa pagpahayag, sa sitas, nga ako nang gikasitar, mao kini, ang giingon sa Ginoong Hiuba, alaot ang mga buang-buang nga manalagna. Kung ang iyang mga alagad, gitawag propeta, gitawag manulunda, may mga buang-buang pod nga ginganlan sa atong Ginoong Hiuba. Buti pasabot, dili tinuod nga iyang alagad nga manalagna o propeta. Giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan, nga na nagsunod sa ilang kaugalingong espiritu og sila wala makakita sa bisan unsa ila lang kaugalingon ba. Gidahom nila nga ang sila propeta na ni Hiuba. Sila alagad na sa atong Ginoong Hiuba. Pero kung atong susihon giingon, ila lang ang kaugalingong espiritu, ilang gisunod. 6 ug 7, sila nakakita sa kabakakan ug bakakon nga pagtagna-tagna nga nagaingon. Si Hiuba nagaingon. Apan si Hiuba wala magpadala kanila og sila nagpalaom nga ang sa mga tao nga ang ilang pulong pagatumanon. Wala ba ikaw makakita sa bakak nga pananahon? O wala ba kamo makapamulong sa bakakon nga pagtanatagna? Nga tungod niini kamo nagaingon, si Hiuba nagaingon, bisan pa wala ako magsulti. Ilang gipatuo, si Hiuba nagsugo na mo. Kami manalagna ni Hiuba. Mo nang giingon sa unang Kronikas, gibasa ni Brad Israel ganiha, 12:21-22, sama sa panon sa Dios. Ezekiel 33, bersikulo 31, ingon sa panon sa Dios. Ngano? Kung manalagna o propeta ang iyang mga alagad, may nagpakapropeta pod, nagpatuo pod, gisugo ming Hiuba. Ang among mga pagpamatod, iya sa atong Ginong Hiuba.
Kana mao ang dakong diferensya sa unang kapanahonan kung atong lantawon og di magbantay ang tao, posibleng mo saliring gyud ka sa pagpangalagad nga tus dili matuod nga katawhan sa Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pangutana, kinira. Unsa ang gihimo sa mga katawhang Israel aron sila makapangalagad sa atong Ginoong Hiyuba? Ang tubag. Gimantala nila. Apil ang iyang titulo nga bato. Deuteronomio 32:3 o 4 niingon si Moises, kay gamantala ko ang ngalan ni Hiyuba, pakadakoon ninyo ang atong Dios, ang bato ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan siya matarong ug matulid. Busa, gimantala nila ang ngalan sa atong Ginoong Hiyuba. O mao ni among giingon, kinsay mo padayag sa bag-o ngalan nakasulat sa batong puti? Ang mga lagad ana. Sa unang panahon kinsay nagpadayag sa bato nga mao si Hiyuba? O ang Israel. Giunsa nila pagpadayag? Ilang gisulti. Nganong gisulti nila? O ilang manggiwali. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, tapos kung ikaw mudawat sa wali sa katawang Israel, tinuod ba nga kahayag o kamatuoran ang imong napasakupan? Oo, kamatuoran. Mobitan ang giingon sa ikadua sa unang Samuel, kung susihon kung basang Samuel kapitulo 12 bersikulo 24, giingon, kahadluki lamang ninyo si Hiyuba og alagaron ninyo siya sa kamatuoran. O di alagad sila sa kamatuoran. Kahayag mo to na Isaias 2:5. Busa, kung mangita ka sa unang panahon sa wala pang atong Ginoong Kristo sa kamatuoran pa pangalagad, pasakop ka ngadto sa mga katawhan nga gipanag-iya nga mong katawhang Israel. Pero nining atong panahon karon, kung doon na may nagpato sa unang kapanahonan nga sila gisugo po niyo ba, nagwaliwali po to sa unang panahon di ay? Pero wala suguah. Question. Doon na pa ba'y mapili? Mabita na mong gingon, pasensya lang mga kahigalaan na. Kay kinirabang ato rabang pagtug nakagamot na sa atong pagtuhan, masakitan rabata basta maligsan ang ato raba, maisgutan ang ato rabang kuan unya mapadayag nga dili ka matuoran. Kinira. May mapili pa ba hangtod niining panahon na karon? May mapili pa ba gyud nga nagwali sa atong Ginoong Hiyuba nga kamatuoran? Ang tubag, prangka nga pagkaistorya biblikal, wa nagig kay mapupo. Wa nagyug kay mapili pang kamatuoran kapag ka nagwali sa atong Ginoong Hiyuba. Unsay nagpaluyong bala ang rason para Israel? Kay basig maingon sila, grabe ba sa mga ministro sa BCM? Grabe ba sad nga pagpadayag mo sa lampaso masab? Muna giingon ato dili na pagsamad silang balatian. Biblia ang nagpadayag ni iniigo lang tang nagbasa. Ang wali ba nga giwalis makatawo Israel padayon para Israel dili? Dili, tungod kay naghatag ng Hiyuba ngadto siyang katawhan nga dili na tudlo imantala iwali ang ngalan. Diri sa nakasulat sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 kama 34 gingon. Anya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Hiyuba nga ako mga magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. 34 gingon. Ug sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isig katawo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsuon sa pagingon. Ilhon mo si Hiyuba. Pasensya na lang sa mga anaa nagamantala sa ngalan sa atong Ginoong Hiyuba. Kung masakit kamo, Biblia ang inyong gikasakitan. Huna-hunaa, kung masakit kamo sa inyong nabati, kanang Biblia ang inyong gigamit, maura po na mo tulisok ninyo. Kung nasakit mo na mo, gikasakitan ninyo ng Biblia ang inyong gidaladala. Biblia ang nagingon. Biblia ang atong gibasa. Kanara, kinsay nagsulti? Dili kami. Kinsay nagsulti? Ang nakasulat sa Biblia, kinsay nagsulti? Si Hiyuba. Kinsay nagbuot, nga di na iwali ang ngalan sa Ginoong Hiyuba? Si Hiyuba mismo. Unsa ang paggawas nga kamo tinuod nga sinugo? Nga ang inyong giwali nga maoy inyong gipatong gisugo mo nag-ingon man di naman iwali. Unsaon paggawas ninyong sinugo? Kanara, karon kinira. Kun ang tao dili mo tuman sa gitugon ni Hiyuba nga di na itudlog iwali ang ngalan. Unsay mahitabo? Makaani bag kabul Brad Israel unsay buhaton sa atong Ginoong Hiyuba? Dili sila makaani og kabulahanan Brad Makarayo. Ay lang maani mao ang tunglo. Gingon diri sa nakasulat sa Jeremias kapitulo 11 bersikulo 3 gingon. Og umingon ka kanila mao kini ang giingon ni Hiyuba ang Dios sa Israel. Tinunglo katong tawo nga wala magpatalinghog sa pulong nining tugon. Busa, giingon tinunglo, pagtunglohon sa Dios, Deuteronomio 30:19, ang tunglo kamatayon, ang opposite ana panalangin, ang panalangin kinabuhi. Way panalangin sa Dios. Sa mga taong dili mo tuman sa iyang tugon, unsay tugon Hiyuba, ayaw nag-itudlog iwali ang ngalan. Kami ba'y nagsulti mga kahigalaan? Wala.
Mao bitang pasalamat kamo nga naa ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi kay naipaidayag na mo ang kamatuoran diha kaninyo. Kung gusto mo mangitag kamatuoran adto mo sa nagwalis ng Dios ba ang tubag Biblia ang nag-ingon kamo nalay magunahon ana. Kung gi-record ninyo ang among gisulti karon balik-balik ka kay para masilsil sa inyong alimpatakan. Kanara karon dinhi atong susihon. Kapag ka ang tao tunglohon sa Dios pagkadili ni Jehova pagkadili magtuman sa iyang tugon nga dili na itudlo ang iyang ngalan. Kapag ka magpabilin gyapon sila, diha nang resulta, alaot sila nga naglaom sa atong Ginoong Jehova. Unya, gideclare dayon sa usa ka propeta nga si Amos nga nag-ingon na dayon nga dili na kamatuoran. Human gi-cut off ang pagwali sa atong Ginoong Jehova, diha nagsumikad ang pagwali sa atong Ginoong Jehova kung dawaton mo wa kanas kamatuoran. Sakit man nga mabati, pero dawata ang kamatuoran kay Biblia ang nag-ingon. Amos, Kapitulo 5, versikulo 18, kama 20, alaot kamo nga nagatingwa sa adlaw ni Jehova, ano mang, maabot ang adlaw ni Jehova, ang adlaw ni Jehova, kangit-ngit man, og dili kahayag. Dili ba kangit-ngitan, og dili kahayag, ang adlaw ni Jehova, dili ba, hilabihan gayon nga kangit-ngitan, og walay kahayag yan na. So, grabe ka pagpadayag sa Biblia. Wala gyoy kahayag, kangit-ngitan ang mga taong naglaom ng Jehova kanos nahimo sa diha nga gideklarar sa atong Ginoong Jehova nga di na iwali ang iyang ngalan. Kamulay mag-igo nga nagsunod sa mga programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kundi pa ninyo magkuha karon sundi pa sa sunod nga mga kadumingguhan. Kanara karon unsay purpose ngano nga gi-cut off ang pagwali sa atong Ginoong Jehova? Sa tuyog tumong para lang yung mailusot ang batos pamag-anga giwalis mga apostolis atong Ginoong Kristo. Unsay prueba brad Israel nga si Jehova mismo mo'y nagpahaluna, nagpahimutang sa batos pamag-anga mos Kristo. Niya sa nakasulat sa Isaias Kapitulo 28 versikulo 16 gingon, busa mo kini ang gingon ni Jehova niya karon, ibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuran ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sanan nga malig-on katong mutuo dili magadali. Busa, si Jehova di ay mo'y nagpahimutang di ay sa batos pamag-ang. Kay si Jehova man, mao di ay nga gi-cut off, di na ipawali ang ngalan, parang mailusot, parang maipadala niya, parang mapamatud-an na po diri sa kalibutan nga may batos pamag-ang na pong panghimatud-an nga dili na po siya. Mao na tong nagpamatud ang mga apostoles nga si Kristo mao batos pamag-ang karon sa pagpamatuod nila sa atong Ginoong Kristo, sa batos pamag-ang nga mong atong Ginoong Kristo. Nga si Jehova mao'y nagpahilona sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero sa pagpahimutang ni Jehova sa Isaias 28:16, wa gyud ngalan nga Hesus Kristo sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero sa pagpamatuod sa mga apostoles, ang batos pamag-ang gibutangan ng ngalan. Si Hesus Kristo mao ang batos pamag-ang. Ngano nga gipadayag na nga ang batos pamag-ang si Hesus Kristo. Okay sila may alagad. Ang may responsable, dakog responsibilidad ang mga alagad sa Dios sa pagpadayag kung kinsa ang ilang gilagaron. Unsang batuha o unsang ngalan katumanan. Kinsa nagpadayag sa bagong ngalan? Wala pa'y padayag sa Panong Kristo. Tagna pa na. Kaya gipadayag nila ngalan sa batos pamag-ang nga maos Kristo sa atong nabasa. Karon sa ilang pagpamatuod nga batos pamag-ang maos Kristo. Ngano nga nagpamatuod sila sa batos pamag-ang nga maos Kristo, dili naman bato nga si Jehova kay nasayod silang gi-cut off na ang pagwali sa atong Ginoong Jehova. Unsa may ilahang gibasihan nganong wala sila magwali sa atong Ginoong Jehova kun dili batos pamag-ang ang ilang gipamatud-an nga bato sa pamag-ang. Episo 2:20 tungod kay nasayod sila nga gi-cut off ng pagwali sa atong Ginoong Jehova. Ila dayong gigamit dayong basihanan, di may magwali kang Jehova kay gibuhatan nagtugon nga di na iwali ang ngalan. Sa ila dayong pagkwintada ang pagwali sa Israel unang panahon, ang ila dayong panahon nga pagwali ikaduha dayong hugna sa panahon. Basahon ko ang bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan iya sa Jehovah's Witnesses giingon sa pagpahayag. Hebrewhanon 8 versikulo 7 ug hangtod versikulo 11 giingon. Kay kon kadtong unang pagigsad wala pay kasaway, wala untay pangitaig, luna ang ikaduha. Kay siya nakakaplag og sayop sa katawan sa diyang siya nag-ingon, tan-awa mo abot ang mga adlaw, nag-ingon si Jehova nga pagahimuon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda ang usa ka bag-ong pakigsaad. Mao man 31:31 si Jeremias, dili sumala sa pakigsaad nga akong gihimo uban sa ilang mga katigulangan sa adlaw sa akong pagunit kanila sa kamot aron sa pagawason sila gikan sa yuta
sa Egypto, kay wala sila magpabilin sa akong pakigsaad. Mao nga ako mihunong sa pag-atiman kini ang pakigsaad nga akong pagahimo uban sa balay sa Israel. Human niadto mga adlaw nag-ingon siya ba, ibutang ko ang ako mga balao diha sa ilang mga kasing-kasing ug isulat ko kini diha sa ilang mga kasing-kasing ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan ug sila dili na gayud magtudlo. Mao na to nas 34. Ang tagsa-tagsa kanila sa lungsuranon og ang matag usa sa iyang igsuon nga mag-ingon ilha si Jehova kay silang tanan nagpakaila kanako bisag diha ang takutob gitin-aw na nga gigamit sa mga apostoles ang rason o tugon ni Jehova nga dili na iwali og itudlo ang ngalan sa atong Ginoong Jehova. Kung mangita mo kamatuoran nga pagwali sa unang panahong Kristo, kung mupunta ka ngadto sa nagpabilin sa pagwali kang Jehova way kaluwasan dili ka matuoran, alaot ang mga tao. Kay mahinahimo lamang gibasa gani Efeso kapitulo 5 8-9 sa Biblia sa Kristohanong katilingban, kangit-ngit kamo kaniadto karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Ngano? Nagpamatuod naman sila sa batos pamagang. Kay kun ngano giingon kangit-ngit kamo kaniadto, nagpabilin pa man sila sa bato nga mong atong Ginoong Jehova. Amo 5:18 kama 20 alaot kangit-ngitan. Nahimo lamang silang kahayag sa dihang mahipunta sila sa gipahimutang Jehova didto sa Sion nga batos pamagang nga mong atong Ginoo Kristo. Karon unsay gibuhat sa mga apostoles atong Ginoo Kristo? Brad Israel, para nga ang tao mahayagan, para nga ang mga tao makakaplag sa matuod nga pagpangalagad, sa matuod nga magwawali. Unsay ilang gihimo? Yung ini ang atong mabasa sa nakasulat sa 2 Korinto kapitulo 11, Kapitulo 13. Kapitulo 10, versikulo 13 o 14. 14 gingon. Apan kami dili magapasigarbo lapas sa sukod kun dili sumala sa sukod nga gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo kay kami wala maglapas sa sukod nga daw wala kami magapaabot diha kaninyo kay kami mao ang unang nagkapaabot diha kaninyo dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Oh, tiaw mo sa gibasa sa Biblia, mauna nga pag-abot sa atong Ginoong Kristo, ang ila de kunong panahon de kuno ikaduhang hugna sa panahon mugiyon na pagpayag kung sa ilang panahon wala na sila magwali pa, wala magmantala sa atong Ginoong Jehova sa atong nabasa. Ang ilang gisukod nga gibahin sa Dios kanila, wali lamang Kristo. Sa tanang dapit, ang ilang giwali Hesus Kristo, Kolosas 1 kapitulo nga 1 bersikulo 27-28. Busa ngalan ni Hesus Kristo. Di na pud ngalang Jehova nga maong bato kay ang may katungod sa pagwali gihatag Israel. Ang gihatagag katungod sa pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, mga apostoles. Ang pangutana karon kay nakapakadaghan man kayong mga tao nga nagwali pod karon, nagamit sa Roma kapitulo 10 14-15, mga pinadala sa Dios nga magwali. Question, tinuod ka? Maingon, tinuod kay naaman sa Efeso gibasa ganya 5 8-9 nga kahayag na kamo karon tungod sa Ginoo ni ang Ginoo Juan 3:3 si Kristo man na. Okay, wa tay supak nga si Kristo kamatuora, si Kristo mao ang Ginoo. Unya gius pagpahayag, unya ang mga tao sa una kangit-ngitan nahimong kahayag tungod sa Ginoo nga mao si Kristo. Mao bitaw ngano nahimo silang kahayag o kay giwali man ang atong Ginoo Kristo. Tinuod bang pagwali sa mga apostoles? Tinuod. Ngano sila may gisugo. Sila may matuod nga mga pinadala sa Dios nga magwawali. Pero ang kahayag nga mong atong Ginoong Kristo giwali kay ang taong gingit-ngitan sa una kunong panahon sa dang gikat-op ang pagwali sa atong Ginoong Jehova, kahayag na tungod sa Ginoo kay giwali naman nila. Kahayag bagiday ang atong Ginoong Kristo, Brad Israel, mabasa sa Biblia. Nitong basahon diri sa nakasulat sa Kolosas siyang kapitulo Sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12, gibasa ko nung Kolosas 1:27-28. giingon sa sumala sa gisitar mo nga sitas Juan Juan 8 bersikulo 12. 12 giingon sa pagpahayag sa Biblia. Ingon ini ang atong mabasa, 12 giingon. Ug kanila si Jesus misulti pag-usab nga nagingon, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan siya nga nagasunod kanako dili gayud magalakaw sa kangit-ngit. Nga na, karon, pangutana. Si Kristo kahayag. Sa ato pa, ang giingon ni Apostol si Pablo haom. Mobitan ang giingon, sila may mga alagad, sila po ni-deklarar, si Kristo ni-deklarar, si Kristo kahayag. Busa mauna nga, pagtunga ni Kristo sa kalibutan, kahayag siya, pagkagiwali na sa mga apostoles, pagdawaton sa mga tao, naa sila sa kamatuoran. Kahayag na, wala sila sa kangit-ngitan. Pero ang dakong pangutana, nganong si Kristo nagpasidaan man,
busa magamping ka nga ang giingon din kahayag di kanimo nga gisulti kanimong kahayag kangit-ngit di ay na mao na po na problema kay nagpasidaan naman ang Kristo. Si Kristo kahayag na ngano nagpasidaan pa man siya. Tungod kay kung dili ka makaasertar, gigamitan ni Kristo og termino nga may kinutuban ang pagpanghimatuod sa mga apostole sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Ngani ang pagkakahayag sa atong Kristo sa kalibutan gigamitan niyag samtang. Unsay prueba Brad Israel? Niya ang prueba itong babasa sa Juan Juan Kapitulo 12, versikulo 9 versikulo 5. giingon sa pagpahayag sa Biblia. Samtang aniya ako sa kalibutan, ako mao ang kahayag alang sa kalibutan. Na, tanawa, to ana. Samtang si Kristo de ekonom nias kalibutan, siya kunong kahayag sa kalibutan. Ang pangutana nganong gigamitag samtang? Ang paglakaw sa mga apostoles, diya sa Mateo Kapitulo 10, versikulo 1 o 4, ang mga apostoles gipili, ika-1 Pedro, ika-2 Judas Iscariote. Unya, kay si Judas Iscariote, naglimbong man nagbudhi kang Kristo, ang iyang kapuli si Matias. Buhat, Kapitulo 1, versikulo 26 o 27. Ang kapuli ni Judas si Matias, question, kinira. Ang paglakaw sa mga apostoles diya sa nakasulat sa Mateo 10, 1 o 4, human sila gipili, 5 size gipalakaw sila. Pangutana, sa ilang pagpanglakaw, padayon bang kahayag? Ang ilang pagwali nga kamatuoran? Ang tubag, wala. Niha? Giingon sa atong Ginoong Kristo, Juan Kapitulo 12, versikulo 35-36, nag-ingon na po ang atong Ginoong Kristo. Si Jesus miingon kanila ang kahayag anaa uban pa kaninyo si Kristo sa mubo nga panahon. Panglakaw kamo samtang anaa pa kaninyo ang kahayag. Kay tingali unyag hiapsan siya sa kangit-ngit, siya nga mili mahibalo kung asa siya padulong. Samtang anaa pa kaninyo ang kahayag, sumalig kamo sa kahayag aron mahimo kamong mga tao nga may kahayag. Niingon si Kristo, panglakaw mo, samtang naa pa kanyong kahayag, ang kahayag si Kristo man. Pangutana, niingon, kay basig hiapsan kamo sa kangit-ngit. Na ang kangit-ngit dili man kamatuoran, unsay dala sa ilang paglakaw. Ika-2 Korinto 13:14, gidala nila ang ngalan sa pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Ang paglakaw di ay sa mga apostoles, dala ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, muabot na pud ay dili na pud kamatuoran. Muabot ang kangitngitan o dili kamatuoran. Efeso 5, versikulo 8 ug 9 sa Biblia sa Kristohanong katilingban. Kay ang bunga sa kahayag ang gipasabot kahulugan kamatuoran man na. Busa kung muabot di ay ang kangitngit dili na kamatuoran. Nganong gibutangan mag-opposite? Utlanan. Ang kahayag kamatuoran pagwali sa mga apostoles sa ngalang Kristo. Mahimo naman pong dili kamatuoran. Nagpasabot gihinay-hinay og pasidaan ni Kristo sa mga apostoles nga moabot gyud ang panahon nga gikinahanglan ang tao magbantay nga basin ang ilang gituohang kamatuoran nga pagwali di na day kamatuoran. Unsay nagpaluyong rason ngano napasidaan si Kristo? Kay moabot ang panahon nga ideklarar ni Kristo nga isulat sa Biblia nga mawala ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Pangutana, kinsa man di ay sample, kinsa man di ay ang nagsugo nga isulat ang mga sulat ni Pablo sa Biblia. Unang Korinto 14:37 si Kristo ang Ginoo. Juan 3:13 gibasa ganiya ang Ginoo si Kristo. Sa ta pagisugo di ay si Pablo nga isulat ang iyang sulat niya sa Biblia. Pangutana, kinira. Sa sugo sa atong Ginoo Kristo, unsay nagpaluyo sa Ginoong Kristo? Dunay pagsimbang kawang ang nakaparat para ba kay dunay giingon sa Matthew 7:21-22 Brad Israel. Dili ang tanang magaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili nagatuman sa kabuton sa kong aman nas langit. Daghan na magaingon kanako tong adlaw Ginoo naghimo kami propesya tungod sa mungalan, napagula kami mga yawa tungod sa mungalan, nagahimo milagro tungod sa mungalan. Apan nitubag si Kristo, wa ko gayod kamuig kaila, pahawa gikan kanako kamo mga muhat og dautan. Question, nganong si Kristo gidinay man yang mga tao nga nagamit siya ngalan? Naghimo bag propesya? Ngano man, tungod kay naabtan sila sa panahon nga gi-cut off ang pagwali sa atong Ginoong Kristo. Ngano? Ang pagwali sa atong Ginoong Kristo padayon o dili? Pasensya na lang mo naging umbitan namo sakit man ang kamatuoran, tanan karon nga anaa karon naminaw, nga naa nagmantala sa ngalan sa atong Ginoong Kristo kini kamatuoran timatimbang ngano nakasulti ang mga ministros of the same. Wala mi ikasulti kung wala malatid sa Biblia.
Basahon ko ang nakasulat sa unang Korinto 3:9, Bibliang Katoliko giingon. Kaya ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit. Apan kun ang hingpit maabot na katong dili hingpit mawala. May imprimatur kiniha ni Julio Cardinal Rosales giparag-usahan sa pagsulat sa eskular sa Biblia Katolikong Protestante. Mideklarar si Apostol Pablo nga ang ilang mensahe dili hingpit. Gisugo ra ba kuno siya sa Ginoo? Ang Ginoo nagsugo niya si Kristo. Buti pasabot gisugo ni Kristo si Pablo isulat nga ang ilang mensahe sa mensahe dili hingpit og kanay mawala. Gumikan kay mawala ang ilang mensahe tungkol kay hingpit, pabilinan ba? Ang tubag dili. Nas nakasulat sa Biblia sa Hebreo 6:1 Biblia lagi pong Katoliko giingon busa magpadayon kita sa hingkod nga pagtulunan ug dili ta magpabilin sa unang ang sa mensaheng Kristohanon. Kada dayong mensaheng Kristohanon dili pabilinan. Nganong dili pabilinan? Mawala man na. Nganong mawala? O kay dili hingpit. Doon na pa hingpit nga mupuli. Unsa man ang mensaheng Kristohanon nga mawala kay dili hingpit, mawala na o kay mawala, dili pabilinan. Kinsay nagsugo nga dili pabilinan? Si Kristo. Sa sugo ni Kristo nga dili pabilinan unsay gihimong Pablo? Uy, gisulat niya. Kinsay nagsulat sa Hebrehanon? Si Pablo. Kinsay nagsulat sa unang Korinto? Si Pablo. Kinsay nagsugo? O si Kristo. O kinsay ning sugo? Kang Kristo. Kinsay nagsugo nga dili pabilinan ang misayng Kristohanon? O si Kristo. Kinsay nag-ingon nga mawala ang wali nga Kristo? O si Kristo. Ang pangutana karon, unsay gipasab ni Kristo nga gisugo ni Pablo nga isulat nga mawala ang mensaheng Kristohanon ug dili pabilinan kay kana mawala? Roma 17 sa Bibliang Katoliko matud pa ni Pablo, busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa mensahe Biblia lagi pong Katoliko ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Agoy. Ang wali di ay nga Kristo mo ay gipasabot sa atong Ginoong Kristo nga dili hingpit ug matud pa ni Pablo kanay mawala sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa kana mao ang kamatuoran nga gilatid sa balaang kasulatan. Ang pangutana karon kinira kung ang tao Brad Israel magpabilin sa atong Ginoong Hesukristo. Kinira, magpabilin sa atong Ginoong Hesukristo. Kana bang pagpabilin sa mga tao bisag tanawa ra ng tenor ni Kristo Brad Israel, giingon mawala ang waling Kristo gisugo ni apostol nga si Pablo. Gisugo ni Pablo isulat nga dili pabilinan kapag ka ang tao magpabilin sa pagwali sa atong Ginoong Kristo. Sa pagkinabuhi diha kang Kristo, unsay maani nila kabulahanan kalautan? O kanang naa sa kabulahanan o makaluluoy sila? Makaluluoy. Sumala sa pagpahayag. Sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 19 gingon. Kung ang atong paglaom kang Kristo aniara niining kinabuhia, nan kitang ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Sumala sa pagpahayag. Busa matod pa kung niinirang kinabuhi may paglaom kitang Kristo, kita ang labi makaluoy sa mga tao. Take note mga kahigalaan. Basahan ninyo kung may Biblia kamos inyong panimalay karon. Basahan ninyo ang gitawag ang buhing pulong. Unang Korinto 15:19 ang gibasa ganiya maimbalita Biblia man Catholic Bible. Basahon nako ang pulong sa Dios giingon sa nakasulat. Unang Korinto 15:19 lang gyapon giingon. Kung ang atong pagkaom kang Kristo ani ara ni ining kinabuhianan kita ang labing alaot sa tanang mga tao. Gideklarar na pod kinsay nagsugo nga kung magpabilin alaot si Kristo. Kinsay nagsulat si Pablo sa papel sa mga ministro sa BBCM, nagbasa lang mi. Igo lang namong gibasa ang sugo ni Kristo gisulat ni Pablo, dili pabilinan ang wali nga Kristo, gideklarar nga kanay mawala o among giwali. Nga ang waling Kristo, gibabati na mo, nga muna gi-explicar ni Pablo, muna gisulat, sugo ni Kristo, nga mawala. Na, ang pangutana karon kinsay nagsultig tinuod? Oh, walay lain. Ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Karon, ang pangutana, doon na bagyoy kamatuoran nga ato ipakita sa nagsunod sa ato karong tulumanon Brad Israel. Nga kita matuod nga mga magwawali nga pinadala. Doon na bagyoy bahin nga mga magwawali nga dili sa pagwali sa bato nga mao si Yuba, dili pagwali sa bato nga mao si bato sa mag-ang nga mao si Kristo, kay ang responsable nga nagwali ana mga propeta ang katawa ang Israel, sila si Moses gi-cut off. Pag abot mga apostoles nagwali sa bato sa mag-ang gi-cut off. May mga tao bagyo diay nga
gigahin nga gitangnas Biblia nga magwali sa balita sa Espiritu Santo ug sila mauunya ang mupadayag kinsa ang katumanan sa bag-ong ngalan ug kinsa ang katumanan sa batong puti. Na niya atong basahon sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 giingon. Ug kanila gipadayag nga dili silang kaugalingon kun dili kaninyo nga nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita. Pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manlunda nangandoy sa pagsundo. Busa kasulatan ang tagna day sa balaang kasulatan duna day mga tao di ay nga magwali sa balita nga Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa mosugot sila sa dili ang mga tao nga nagwali sa balita sa Espiritu Santo walay lain mao ang mga ministro sa pagtulon ang PBCN. O gumikan kay kami katumanan nga nagwali sa balita sa Espiritu Santo mauna nga ang pagpadayag kung kinsa ang katumanan sa bag-ong ngalan mosugot ang tawag sa dili ang katumanan sa amo ng pagtugan mao ang ngalan sa among magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Sa among pagpamatuod wala kami nagpamatuod nga litra por litra mabasa kundi gitugan lang namo ang katumanan sa bag-ong ngalan nga maogyoy katumanan ana. Sama sa Isaias 28:16, batos pamag-ang gipahimutang didto sa Sion walay ngalang Hesukristo. Kanos alamang kana na ipadayag nga ang batos pamag-ang mao si Hesukristo sa diha na nga giwali nas mga apostolis. Busa mao gyapon sa diha nga naabot ng katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo nga ang katumanan sa nagwali kami nga mga ministro sa PBCM mao nang among gitugan ang resulta o epekto sa tagna nga nakasulat sa balaang kasulatan sa bag-ong ngalan walay lain Master Tomas D. Eugenio Sr. og ang batong puti titulo sa Espiritu Santo. Busa makuha lamang ang matuod nga pagpangalagad nining atong kapanahunan karon diya lamang sa mga nagwali sa balita sa Espiritu Santo kana dinhi lamang kana makita sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM kay kami maong nagwali sa balita sa Espiritu Santo nga nakasulat o katumanan nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa ang giingon sa atong Ginoong Kristo mag-amping ka base ang kahayag nga anaa kanimo kangit-ngit di ay buti pasabot sa atong Ginoong Kristo mag-amping kamo kay base nga nagtuo kamo nga ang inyong gidawat nga giwali pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo kana maoy matuod pero sa nakasulat sa balaang kasulatan gi-cut off na sa atong Ginoong Hesukristo. Busa mga kahigalaan og mga kaigsuonan wala na may oras panghinauto na mo ngang inyong mga nabati karon nga among pagpadayag diya kaninyo resulta lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug igo lang namong gibasa. Kung kini pagsamad man sa inyong balatian dili namo tuyo ug tumong nga amo samaran kun dili amo lamang gipadayag kay daghan ang nahibulo nganong dunay pagpangalagad sa pagtulon ang PBCM diya sa dapit sa Espiritu Santo busa sa among pagpamatuod masangpitan namo nga ang pagwali sa ngalan sa atong Hesukristo mawala ug ang pagwali sa ngalan nga Hioba mawala ug kanay dili nato kalikayan kay bisan pa ang mga apostoles sa ilang pagpamatuod sa atong Ginoong Kristo ilang gigamit ang Jeremias 31 bersikulo 31 hangtod bersikulo 34 nga dili na itudlo ang ngalang Hioba. Sa paggamit nila gisulat ni Pablo sa iyang sulat sa mga taga-Hebrewanon 8 bersikulo 7 hangtod bersikulo 11 gibasa ko gaganiha sa bag-ong kalibutang hubad sa bag-ong giingos pagpayag sa bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan iya sa Jehovah's Witnesses sa gibasa sa Hebrewanon kapitulo 8 bersikulo 7 11 nga giingon ni apostol nga si Pablo nga kana nga dili nila pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Hioba tungod kay gihimuan nagtugon ni Hioba nga di na itudlo ang ngalan ni Hioba mismo. So gigamit nila ang Hebrewanon sa amo pong pagwali sa dapit sa Espiritu Santo ang gigamit namo ang sugo po ni Kristo nga gisulat po ni Apostol Pablo nga mawala ang pagwali sa ngalan sa atong Ginoong Kristo. Sa among pagpadayag ngano nga kami nagwali kung kinsa ang matuod nga pinadala sa Dios nga magwawali ni atong panahon karon. Roma kapitulo 10 bersikulo 14-15 walay lain ang nagwali sa balita sa Espiritu Santo.
Kung wala naman kami oras mga kaigalano, mga kaigsuonan, sa ngala na lang sa balaang magtutudlo Divine Master Tomas Jr. Sr. o sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio sa puwersa sa mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Kini ang inyong alagad sa kanginan, Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa kauban sa buhat. Kini usab si Brother Gisrel Macarayo.